Anas Bible. Kung magpabunyag ka, dako na. Pareha ni Jesus. Perting daghanang sayop ang inyong pagtulunan nga una manunta nang natukod. Pero salamat sa Dios nga nung naagos bagong pagtulunan nga bisag bitsin pero midawat sa pulong sa Dios. Dagko ang bautisman din ang mutuo o pagpabautismo manuas. Ang ginabautisman adunay pagtuo. Ang ginabautisman adunay paghinunsod. Kaya ang bautismo kapasayloan sa sala. Amen. Nagingon nga you cannot love the things which you do not know. Dili nato mahigugmang usa ka butang kung wala nato kini may sayri. Muna daghan kayo mga Katoliko nga kaniadto Katoliko niya pagkahuman tungod kay gipanghiluan sa mga pagtulunan nga gikan sa mga pundok gipangtukod og mga Amerikano. Mo nang nihawa niadto sa laing pundok nga sumala pa nila bag-ong gitawag og pundok nga maguwang pangbitsin di man kaana. So kung magpasakop ka ng pundok nga maguwang pa ang edad sa gitawag og bitsin, so may tabuan ng mga sir ug mga ma'am imong gibiyaan sa Ginoong Jesucristo. Wala nimo gidawat ang atong Ginoong Jesucristo kay sumala pa sa itong Ginoo. St. Matthew chapter 28 verse 20, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So kung gibiyaan nimo ang pundok nga iyan ni Kristo, katong pundok nga gitukod ni Ginoong Jesucristo nga nauna sa inyong gitawag og pundok, so nagpasabot ni ana nga again sa kunang giingon gibiyaan ninyo si Kristo. And St. John chapter 15 verse 5 to 6 ingon pa ni Ginoong Jesucristo, without me you are nothing. Kung wala ko, wala mo'y gitawag og mahimo. Ikaduha nga gitawag og point. Ingon pa niya dapat gyud tawag ining mabasa gyud sa balaang kasulatan. Actually kana nga pagtulunan protestante man na. Dili nato na mabasa sa balaang kasulatan na kung di mabasa sa Biblia dili tuuhan. Mo gini ako ang ginabalik-balik sa matag program, sa matag presentations nato. Walay mabasa sa Biblia nga gitudlo sa mga apostol nga kapag walay mabasa or dili mabasa sa Biblia, dili gyud gitawag og tuuhan. Never na gitudlo sa mga apostol kay daghang mga kamatuoran nga nag-exist nga wala masulat sa Biblia ug naa dinha sa apostolikanong tradisyon. Ang question ana naabas Biblia ng apostolikanong tradisyon? Yes. Sa gisulti ni San Pablo, 2 Thessalonians chapter 2 verse 15. Ang gisulti ni San Pablo, hopti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong o sa sulat. Wala gihuptan sa gitawag mga Katoliko man di inyo masabtan ang balang kasulatan kay wala man mo alang gitawag og tradisyon. Igwa lang man mo ni tuuan ng chismis sa inyohang gitawag og mga pastoy. So direta sa main topic niya about gitawag og baptism. Ingon pa niya dapat daw ang bautismuhan dagko na, wa daw gisugo sa balang kasulatan nga ang bautismuhan apil ang gitawag og bata mga masuso. Wala biyan as Biblia nga mingon ka nga way apil sa bautismo ang bata ug masuso. Di na mabasa sa Biblia. Nga naman kay ang mabasa sa Biblia, St. Matthew chapter 28 verse 19, ang tanang katawan sa tibok kalibutan kinahanglan padawato ni anang maong bautismo. So kung may katawhan man God, mamingon ta nga term nga katawhan plural form na sa tao. Unya St. John chapter 3 verse 3 to 5, ang gianak og tao, tawo usab. So therefore ang bautismo alang ni adtong mga tao nga wala pa na bautismuhi. Regardless sa edad, mabata, mahamtong, bababae, mga lalaki, yon as long as tao na nga tawag ining wa pay bautismo, dapat bautismuhan. Walay gipili. Nga naman, Galatians chapter 3 verse 27, pinaagi sa bautismo atong gisulob si Kristo. St. John chapter 3 verse 3 to 5, pinaagi sa gitawag og bautismo, nagkinabuhi ta sa bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. So mo di pasabot kung dili nato bautismuhan ang mga bata, dili bautismuhan tong mga masuso, usa may kinabuhi nga ilang madawat. So ang buti pasabot gihikaw ninyo ang kaluwasan ganing maong gitawag og mga bata ang gagmay. Di ba? Number 3 point, ingon pa niya dapat ang bautismo na adoy ang bautismuhan katudong na ay pagtuog paghinulusol. Diri una ko sa pagtuo. Ang bata mo ay pagtuo. St. Matthew chapter 18 verse 6, ingon pa na Ginoong Jesucristo, ug mahitungod ni ining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako. Sumaya pag tawag anang hiktan og haliging-galingang bato ang liog niadto mga tawo makaangin kanila sa gitawag og pagpakasala. Unya kanang pagtuog gi-express na sa atubangan sa Ginoong Dios, Salmo 8:1-2 nga sumala pa ni tawag ining ni Salmista David nga ang pagdaig, ang gitawag og pagsimba sa mga masuso og kabataan sangko sa langit. Liman ka na. So kung ang requirement sa bautismo na ay gitawag og pagtuo, ang bata nakapasar na ni ana.
Nga naman, kay ang bata, according ni Ginoong Kristo, nagtuo didto niya. Ang lain point, ingon pa siya nga, dapat pahinulsulon. Actually, ang bata, no need na nga maginulsul. Kaya kung siya nagkabuhat og aktual nga sala. Ang pahinulsulon, kadto nagkabuhat nag-aktual nga sala. Ang mga bata, wala man nagkahimog aktual nga sala, pero naa sila sala. Nga napanunod nila, gikan sa atong unang ginikanan, Adan og Eva. Romans chapter 5, verse 12. O Salmo 51:5. So, ang mga bata, naisala. Naisala, pero dili sila ang naghimo aktual. Kung dili, napanunod nila gikan sa atong unang ginikanan, Adan og Eva. Unya, kung ang bautismo mo ang pagtangtang, pagpasaylo sa gitawag og sala. So, ang bata, kinaaman sala nga napanunod gikan sa atong unang ginikanan, Adan og Eva. Unya, di nimo bautismuhan. So, sa pagtangtang sa sala ato. So, buti pasabot, kaning inyong mga kabataan, mga masuso, nga inyong gihikaw ang bautismo nga unta sulubon si Kristo og mapasaylo, matangtang katong sala nga natapot sa ilang kalag. Buti pasabot gihikaw ninyo ang kaluwasan nila. Di ba? And lastly, ingon pa niya nado sa gitawag og bag-ong pundok. Remember ka ng bag-ong pundok, kana magsigit nag-ingon nga bag-ong gitawag og pundok, dili na makaluwas ninyo. Nga naman tao ra may gatukod ana. Kung tao rin katungkod ana, wala kay mapaabot na kaluwasan. Bisag pagkapila ka moingon nga, imong gasunod si Kristo, nagbuhat nagmaayo tungod ni Kristo, di magkaila si Kristo nimo. St. Matthew chapter 7, verse 21-23. Daghang mga tao moingon nga Ginoo, Ginoo. Nga moingon nga tungod sa imong ngalan, tungod sa imong tawag ining gahod, nagpahaw imong yawa, nagwali mo sa imong pulong, pero ingon sa misulti ni Kristo, wala ako makaila ninyo. Nga naman kay gisupak ninyo ang kabubuton sa Ginoong Dios nga magpasakop sa iyang iglesia, sa iyang gitawag ug simbahan. So mo na hinungdan nga luoy kay mo og tawag ini magpabilin mo ng pundok nga gitukod og Amerikano kay wa gyud na gitawag kaluwasan. Kanang inyong gihimo dili na pamasahe pa dun sa langit. Nga naman kini man kamo ang manluluwas. So kinahanglan og manluluwas ang tao. Asa makaplagi ang manluluwas sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Usa nang simbahan na mo nang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ug wala nay lain. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangalang pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.